Napakyas ka na ba? Ayaw kalimot, usahay ang kapakyasan dili silot, kundi paagi sa Ginoo aron andamon ka nga mas kusgan. Kapoy, sakit ug usahay murag gusto na lang mundang. Pero ingon pa nila, kung gusto ka nga mosaka sa taas, kinahanglan gyud nimo agian ang ubos. Life is never easy, pero di pud kinahanglan nga permita magpabilin sa kasakit. Ang kalisod dili kontra, usa ni siya ka stopover sa paglakaw sa kinabuhi nga maghatag og giya nato unsaon pagbarog ug balik. Walay tawo nga niabot sa kalampusan nga wala makasinati og kapakyasan. Usahay mawad-an tagpaglaom kay murag walay klaro ang padulngan. Pero kabalo ka, kana nga kabalaka, kana nga kasakit, mauna ang kalayo nga naghulma sa imong kusog. Ang kinabuhi dili karera. Dili ni sukdanan kung kinsa ang una, kung kinsa ang dato, kung kinsa ang taas og posisyon. Ang tinuod nga kalampusan mao ang kalinaw sa imong kasing-kasing ug ang kalipay nga wala nagagad sa kwarta. Ug bisan unsa pa kalisod karon, hinumdumi, dili permanente ang tanan. Ang ulan muhunong ra, ang gabii mulabay ra, ug ang adlaw mubalik ra gyud sa pagsidlak. Kung napakyas ka, pasaylua ang imong kaugalingon. Kung naay wala nimo natuman, ayaw kasuko sa imong kaugalingon, kay kada sayop nimo nagdala na og leksyon nga makapalig-on sa imuha. Success is not about being perfect. It's about never giving up. Bisan pa man sa kalisod, padayon lang, hinay-hinay basta kanunay. O kung kapoy na, pahulay gamay, pero ayaw gyud og undang. Kay sa katapusan, dili ang kadaghan sa imong naangkon ang sukdanan sa imong kalampusan, kundi ang kadaghan sa imong nadaog nga pagsulay. Keep believing, keep fighting, and keep your faith. Kay moabot ra gyud ang adlaw nga ang imong mga luha mahimong kalipay. Every struggle has a purpose. Don't quit. Your success story is still being written.